Hi bye, og sa tanang mga naminaw karon. Just call me Belle, 29 years old, a plain housewife, married for 7 years. I got married when I was 22 and my hubby that time was 23. He's already an engineer then. High school friends di ay ni Sandro, my husband. Ahead lang sila sa amo og 1 year pero di mi close though we were in the same circle of friends raman pod. Sandro then never crossed my mind na manguyab sa ako. Kay di lagi ming close duha. College rami atong nanguyab siya sa ako but I didn't mind him at all kay lagi friends rami. Then di pod ko sure if seryoso jud ba siya and at the same time parehas ming nag-eskwela pa. We were in different schools. I took a business course and him was engineering. Pero nauna ko graduate sa iya kay nag-nursing man siya for a year then nag-shift og engineering. After na ko ni-graduate, nag-work na ko sa usa ka bank pero si Sandro, consistent gihapon sa pagpanguyab sa kuha. Ako siyang giingnan na sugton ratika kung ma-license electrical engineer na ka. Ga-joke-joke ragud ko ato pero giseryoso day niya. So kadtong nakapasar siya sa licensure exam, niadto dayon siya sa among balay o gipangita ko. Tapos nagkatawa ko naglantaw jud sa iya and at the same time, gikili ko. Ambot wala ko kabalo sa rason. Iya kong gisingil sa kong saad so kay wala man ko'y choice, nagkakami jud. Lipaya jud niya ba? Our relationship went well. Makaingon jud ko nga happy ko kay very caring siya tapos sige ko niya pakataon. Naughty pagyod ka ng perti kasi aw og makulit. Super buutan pa jud. Niabot og 1 year and a half among panaguyab. When he proposed to me, wala jud ko nag-hesitate nga nisugot dayon ko. Nagpakasal ming duha. We live together na kami lang. Kay naman siya na inherit na balay gikan siyang papa so didto mi nagpuyo. After months of living together, we found out that I was pregnant. I surprised him with a pity stick. When he realized what he saw, he hugged me tight and said, "Daddy nako, Daddy nako. I love you, mahal. I love you." And he kissed me. Ana siya kalipay. I even saw his tears fell down. I felt love judato. 3 months being pregnant, something happened. Na-miscarriage ko. Ug wala ko'y laing gi-blame kundi siya. In-ani maguto siya. I called him kay dugay kay siya. Nagulat ko sa working place na ko kay iya man kong ginasundo after work niya. Iya kong kwaon din dungan na mimuli. Pero adto dyan na time, I felt so unwell yun. Wa ko kasabot sa akong gibati. I called him many times pero di jud siya mutubag. Naglagot na jud ko. Nya nanawag ko sa kong brother kay siya na lang magsundo sa ako. So nakauli na ko. Pagabot na ako wala siya. Nya nanawag ko siyang katrabaho kay basig overtime sila. Kani jud si Sandro di ni mag-overtime na di ko makahibaw kay mananghi jud ni siya para di ko magulat na niya. Since naworry na pud ko adto kay di man siya motubag tawagan. Akong gitawagan iyang katrabaho. Pagtubag sa pikas linya, perting banaa. Sos kay naa di ay sila sa bar. Grabe yun na ako kasuko biskan not feeling well pakwadto. Ang Sandro po di ay ambot gauwag-uwag po di sa lain. Mo'y ingon siyang kauban. Wa na jud ko kaantos nalabay na ko ang cellphone sa kasuko nya ni kalitlag sakit akong tiyan. As in perting sakita jud kanang murag na ay gihugot sa ilawom. Moto nga daghan kaayong dugo ang nigawas. Gidali-dali og dala sa kong manghod na laki sa ospital. Nawala jud among baby. Pagbuntag adto ni adto siya sa ospital. Nagwild jud ko pagkakita niya. Surok jud akong dugo.
He tried to hug me para maundang ko. I cried out loud. Gihimo na ko siyang pansyumbag niya, sige siyag sorry na ako while naghilak. Siya radyod akong gi-blame at tutanan. Kung wala lang siya galaag ato na time, kung naunta mi ato sa balay, maagapan niya to. Di unta mawala si baby. Days, weeks, and months I was still grieving. Dili lalim mawadan og anak. Grabe kasakit. Walay kabutangan ang kasakit. Dugay na ko naka-move on. Then gipulan ko sa mong relasyon ni Sandro. Wa na ko'y gana. Di na ko mudungan og kaon, di na mi mudungan at to work o uli. Di na ko mutapad og tulog niya, kay siya jud akong gibasol sa tanan. He tried to reach me out. He tried to fix everything pero wala na jud ko ganahe. Nag-explain siya sa ako about that night nga nahubog jud daw siya pero wala na ko'y pakialam. Until I had my decision. Nakigbuwag na ko sa iyaha. Wala siya misugot kay ma-fix lang lagi daw. Mag-hold lang mi sa usag-usa pero wala na ko naminaw niya. Niuli ko sa mua. My parents respected my decision. Wala sila nagbabag sa amo ni Sandro. But Sandro never gave up. Sige siyag adto sa amo sa balay para kwaon ko kay muuli daw mi sa amo pero ako misugot until si Papa na ang nagistorya sa iya na pasagdan sa daw ko kay libog pa kong utok. Tagaan sa daw kong oras. Sa mauto nga wala sa siya nagpakita sa ako. I treated him cold whenever he's in my vicinity kanang murag wala lang siya nag-exist. And then one day, a friend called me if interested ba daw ko mularga sa Singapore para mag-work. Naaman daw vacant ang embassy ng Pilipinas dito. Iyaha daw kong i-recommend since wala na ko'y trabaho adto na time kay after atong nahitabo, nag-resign ko. So I took the opportunity para makalayo na pod ko sa akong mga problema o kang Sandro pod. Basig didto na ko makamove on. So nag-process ko requirements. After nako na-fix ang tanan, I told Sandro about it. Not to ask for his permission but just to let him know. Wala siya ni sugot og nasuko siya. Giingnan nako siya na musugot ka o sa dili, di ko papugong sa imo. Nagpahibawor ako. Iya akong gigakos niya naghilak siya. He asked me nga, dili na ko ni love? I answered him back, nga love ka na ko, pero di ko pa kaya. I let go of his arms kay kung dili jud ko kadayon. Ako lang gipugngan nga di ko kahilak. Lisod i-let go ang tao nga love jud nimo pero masakit kung di ka mag-move on. Para raman pud na sa imo. Sa mauto nga nilargan ako. Sa eroplano sige ko gilak. Wa ko kasabot og nagbasol ba kong gibiyaan ako siya. But I stood my decision. Niabot ko sa Singapore nga na I work nga nagulat. 3 years akong contract dito. Until naka-adjust na ko sa akong life dito. Nakalimot ako gamay sa akong mga problema sa una pero never jud na ako nakalimtan si Sandro. I even got a text from him before I boarded the plane. Ingon siya, nga maghulat lang ko sa imo bahalag dugay. Kay ikaw radyod akong higugmaon, bisag mamatay nako. Ikaw lang, mahal. Ikaw lang. Please pag-amping beya diha. Kay kung maunsa ka, basig ikamatay na nako. I love you, Isabel. Take care. Mao nang rason nga no perti na kong hilak sa eroplano. So I go on with my life. I move on from my past. 3 years went so fast. Nili ko sa Pilipinas. Luckily ang akong gilikayang makitaan kay wala. Si Sandro. Adto daw siya sa Dubai, nag-vacation sa iyang igsuon na nagsital na dadto. 3 months daw siya dito. Naka-leave di ay siya sa work. My vacation here was fun. Laag dito, laag dere. Bisag asa na lang ko mahagad sa akong mga friends.
I can say na happy ko pero there was a part of me na naay gusto makitaan pero para nako sakto rapod og di sa mi makita. After 2 weeks of staying here sa Pinas, I received an overseas call. I immediately answered it kay basin niya akong boss. Pag-answer na ko, I heard a very familiar voice. The voice that I longed to hear for a long time. It was Sandro. I closed my eyes and I stopped myself not to cry. I remained calm and the conversation was, ingon siya, "Ngahay, kumusta na? Nakauli na day ka?" Mitubag ko, "Yes. 2 weeks ago. Okay ra ko. Ikaw?" Mitubag siya, Okay na. Okay na nga nadunggan na ako imong tingog." Then naay pila ka seconds of silence. Then mingon siya, "When ka balik dito?" Timing pod nga na ako diri sa Dubai. Sa June pa ko makabalik sa Pinas. Mitubag ko, napa ko'y 2 weeks diri. Then after, mobalik radayon ko. Then mingon siya, nga another contract na pod. Mitubag ko, yes. Then mingon siya, "Isabel, mahal." Then naa na say silence. How I miss his endearment. I close my eyes, mitubag. Nga and mingon siya, "Napa ka? Di man ka mo tingog." Mitubag ko niya, nga naara ko. Ug mingon siya, nga I missed you, mahal. Then naa na say silence. Mitubag ko, nga I miss you pod, Sandro. Ug mingon siya, nga I love you, Isabel. Ikaw ra jud og walay lain. I couldn't endure what I have felt. I covered my mouth for him not to have an idea that I cried. Silence was in between. Umingon siya, "It's okay, mahal, kung walay I love you too. I understand. Sige, pahulay na diha kay I know 11:00 na diha. Good night, Isabel." "Good night, mahal." Umitubago niya, "Okay, bye." Then we ended the call. Therefore, parehas mi nga walay plano mag-move on sa usag-usa. After that call, wala na dayo na sundan. I admit, naghulat ko pero natapos na lang akong vacation, wala jud. So mibalik og Singapore. Another 2 years na pod. Back to basic ko. I go on with my life. Tried to forget the last conversation we had. 2 years na walay siya. Walay message gikan sa iya. Walay presence niya. I missed him so much and I still do love Sandro. Then 2 years had passed. Daliya sa panahon, nakabalik na pod ko sa Pinas. And I expected na magkita na jud me. Then after days since I arrived, someone texted me. It was Sam asking, nga, "Hi, musta? Pwede ko mo bisita sa inyo?" Then I replied, nga pwede man, with smiley emoji. Wala ray 5 minutes na andadayon siya. Hastang dalia. Naglupad siguro. Napansin ko nga naay nagsigig pip sa gawas sa among gate. Diniya na si mama sa akong sister na ablihan daw ang gate kay naa si Sandro. I was surprised. How did mama know na si Sandro to? But I pretended na wala kadungog. Akong gipangutana akong mama, "Kinsa na ma?" Mitubag akong mama nga si Sandro. Mitubag ko, "Really? Na siya'y car?" Mitubag akong mama, "Oo, kwartahan na imong bana. Nagkinaogalingong negosyo na." Wala na ko nitubay man. Wala man po ko'y pakialam kung dato na kay siya. Anyways, pagsulod niya sa mong sala, wala ko katingog. Nausab na ang unggoy. Oranggutan na.
Shucks, kapugi na eh. Lami kay Jackson, kung kahibaw pa lang siya kung unsa kamingaw na wala siya. Ambot lang, pero namugong ko. Di na yun siya basta-basta oy. Ako na'y maulaw. Sandro and I had a light conversation until someone called him through phone and he needed to go. I was a bit sad. I wanted to be with him much longer, but I can't. Lisod pod ako siyang pugngan. So nilakaw na siya. He even said na if di ko busy, basig pwede daw ko niya ilaag. I answered him yes. Wala, Joy, pakipot ba? Then pagka dinner time, nangutana akong papa about kang Sandro. Mingon akong papa, niyari di ay si Sandro ganina? Ito baga kong mama, nga oo, si Isabel ang tuyo. Nilantaw sa ako si papa og miingon, nga I was the one who called Sandro. I didn't know na niyari di siya. We have a business together. He has a big part of it actually. Mong sige may magkuyog. Don't you know that Sandro never missed a day visiting here? Aside if he's out of town, we even invited him for dinners and lunch during weekdays. Nasyak ko og miingon, really? I didn't know. Ito ba kong papa, nga Sandro never changed his treatment sa amo nak. He still treat us as his own parents. You know? He grew up na walay parents nga nagatiman sa iya. Only his lola. But he's better than before. Sandro is a good manak. You're still the one he loves. I didn't tell you this para mapugos ka sa iya, but I'm just telling you how Sandro was when you left. Moto nga nakahilak jud ko og mingon. Nga I don't know pa. I don't know. Then mingon akong isuon, nga te, if you only knew lang jud. Dinangutan ako, unsa man di ay? Mintabag akong mama, nga he attempted suicide na. Wala niya nakaya atong gibiyaan ni mo siya. So mauto nga I burst out crying. Nganong wala man ko kahibaw anak ma. Pa, mingon akong papa, siya mismo ang naglaong na di ka pahibawon. So after ato, I ran to my room. Didto ko naghilak ng bonggang-bongga. Halos di ko maka-absorb sa tanan akong nahibawan. I felt guilty. Feeling ko ako tanan ang sadan. I never listened to his side. I was blinded with so much hatred. Ako rang kaugalingon akong yunahuna. Nawala si Sandro sa sistema nako. After crying, I texted Sandro. Ako siyang gipangutana kung ahas siya. Mitubag siya nga naara siya silang balay. Then ako siyang giingnan, nga busy ka? Pick me up please. Then miingon siya nga di siya busy og iyaha kong kuhaon. I waited him outside para di na siya mosulod sa mong balay. Pag-abot niya, nisakay ko diretso. Then mingon ko niya, nga take me somewhere. Natingala siya og niingon, noon sa man ka? What happened? Were you crying? Then mitubag ko nga basta, take me somewhere. Maawaw ko mag-open up about sa akong problema, where in fact siya man jud akong problema. Taod-taod murag nakagets ko as may padulong sa amo ang balay ni Sandro. He stopped the car. Then ako siyang giingnan, nganong naaman ta diri? Mitubag siya, nga I leave her. Sa moto nga nanulod me, wa ako kasabot sa kong gibate. After 5 long years nakabalik ko sa mong balay ni Sandro. Walay halos na usab. Nadugangan lang o gamit nga nindot na kayusab ang pintura, tapos sliding na tanan nga windows. Nibalik jud tanang memories pag step in ako. Di jud ko kalimot how our life before at tong okay pa ang tanan. Kung wala lang siguro to nahitabo, siguro gadagandagan na mong anak dito. Didto na dayon ko nakahila ko usab. Sandro hugged me from behind. Mingon siya, nga I'm sorry. Wala lang jud ko'y place nga mahuna-hunaan kung asa kadalon.
Kay kumangutan ako, sige raman kag somewhere god. Isabel, natuman na jud ang usa nako nga pangandoy. Ang mauli ti kausab diri sa tong balay. I faced him and hugged him back. Naghilak jud ko. Wa ko'y masulti. Hilak ra jud akong nahimo. Naglingkod mi sa sala. Yan ako siyang gingnan. Nga Sandro, I'm sorry. I'm sorry, Jod. Papa told me everything. I'm sorry, Sandro. I was so selfish. Sorry. Mingon siya nga I forgave you already. I know nga naapod ko'y sayo. Pero tapos na to. Let's just leave it in the past. Yan ako siyang giingnan. Nga Sandro, do you still love me? Ito bag siya nga I never stop loving you, Isabel. Diba anak ko nga ikaw ra? O ako siyang giingnan nga would you still accept me? Ito bag siya, why wouldn't I? You are still my wife. I still love you, mahal. Sumoto nga I kissed him. I'm happy. I really am. Dan ako siyang giingnan, mahal, I love you. Nahila ka? Namitubag siya, nga mahal, natuman na jud akong mga giampo. Nibalik na ka sa kuha. Mahal, ayaw na ko biyaya. Please di na ko makaya. Mitubag ko niya, nga dili na mahal. Dili na. After that, we had our sweet moments together. Sandro is still Sandro. He makes me laugh, he always make me happy, and he always give me reason to love him more. After all the kadramahan had happened, I decided not to continue to work abroad. I only want to be with Sandro for the rest of my life. We live together again. Naanak pod may baby boy and I am pregnant again sa among second child. Kugihan pod lagi siya ba? Sandro is a cool dad. He's still witty and funny. Actually, mas kulit pa siya sa mong baby Elijah. Sandro and I have been to a tough times of our lives. We never imagined how our life would be kung wala mi nagbalik. Sa karon, makaingon jud ko nga katong nahitabo nahimong lesson to para sa amo. That whatever it take, we still stick for each other. We still be strong for our family, especially to our children. I have no regrets when I chose to stay with Sandro because everything filled with pure bliss. To Sandro, mahal, I made this confession not to gain any from the listeners, but for them to know how blessed I am of having you in my life. Thank you for not giving up on me, for giving me so much joy, for being a caring and loving dad and so thoughtful to me. I love you so much, mahal. Continue being so witty and funny. It lights up my day. And mahal, please do all the household and precise para di ta si balik-balik. Kapoy biya mahal. And please, di sigig arte-arte kung magpop si Elijah ha. Nawong nimo kay di jud maporma mahal. Thank you for everything and loving me. As more than anything, I love you, Sandro. Bahog ilok. Bitaw, I love you kaayo. Ladies and boys, mao kana ang confession ni Isabel. Og dungan tag-ingon nga sana all na ay come back.